Mga badi, kao na sad ta. Date ni siya daw. Kaon. Kaon. Kaulo. Oh. Abi man dispirasa yo. Invited invited. Hingga namin ang dispiras badi sa pikas balay. Mga badi. Apa yung dispiras sa tangan? Wala may handa. Mistahay kami. Iniwan niya tayo. Okay na. Enjoy it. Everton. Ang bulo. Yung artista. Wala. Coba. Dalam dari